Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kadunay maanaa kaninyo. Manasag kayo. Mga igsuon, welcome sa atong pagsaulog karon ning Santos nga Misa, pagsaulog nato sa pakupo sa Birhen. Usa uban sa mahal nga Birhen Maria, kita magdaig ug magpasalamat sa Dios sa mga grasya nga atong naangkon ug mga muyo kita nga pinaagi sa atong inahan, kita makadawat sa dugang pang mga grasya labi na sa panalipod batok sa katalagman, kaayuhan sa mga balatian, sa kapanginabuhian sa atong mga kaigsuunan o panalipod natong tanan sa bisan unsang adlaw o bisan asang dapita. Usa mga igsuon sa Dios kita mangayog pasaylo sa atong mga sala, armandam pagsalmot karon hining Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit, magampo kita. Makagagahom nga Dios, kaming imong mga anak nangalipay, kaya naman kami ubo sa panalipod sa labing bulahan nga Birhen Maria. Itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo, mahalikay kami sa tanang mga kadaot din sa yuta, og mahimong nga ngayan nga makadangat sa mga kalipayng dayon diha sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ako si Daniel, nahasol pag-ayo ug nakapabalaka kanako ang akong nakita. Giduol ko ang usa niadto na nagbarog didto, ug gipangutana ko ang usa kanila kun matuod ba kining tanan. Gisultihan ako niya, ug gipaila niya kanako ang kahulugan ni ining tanan. Miingon siya, kining upat kadagkong mananap, mao ang upat ka hari
nga mutungha sa kalibutan. Apan ang mga pinili sa Dios maoy manag-iya sa gingharian hangtod sa kahangturan. Unya nagpakisayod ako sa kamatuoran mahitungod sa ikaupat ka mananap nga lahi sa tanan nga nakita ko didto. Kay kini hilabihan ka makalilisang tungod sa iyang puthaw ngipon ug mga kuko nga tumbaga. Giusap-usap niya ang iyang gitukob o gitamak-tamakan ang nahibilin niini. Buot usap ako masayod bahin sa napulo kasungay nga diha sa ulo niini. Ug ang laing sungay nga mitungha usab ug sa atubangan niini nangakuha ang tulo. Ang sungay nga may mata ug may baba nga nangandak ug daw mas dagko kaysa iyang mga kauban. Sa pagtan-aw ko, nakigubat kini sa mga balaan ug kini mibuntok kanila hangtod nga miabot ang walay katapusan. O gipakan naog ang hukom dapik sa mga pinili sa Dios ug miabot ang adlaw nga gidawat sa katawhan sa Dios ang gingharian. Unya miingon siya, ang ikaupat ka mananap nagsimbolo sa ikaupat ka gingharian nga lahi sa tanang gingharian. Ug mulamoy kini sa tibuok kalibutan, ug kini yatak-yatakan niya ug dugmukon. Ang kahulugan sa napulo kasungay, mao kini. Gikan niining ginghariana, mutungha ang napulo kahari. Ug unya, may lain pang mutungha, sunod kanila. Lahi siya sa nanag-una kaniya, ug buntugon niya ang tulo ka hari. Musulti siya batok sa labing makagagahon, ug buntugon niya ang mga pinili sa Dios, ug maghuna-huna siya pag-usab sa mga panahon ug sa balaod. Ug itugyan sila kaniya sulod sa tulo ug tunga katuig. Apan sumala sa pagbuot sa hukmanan, kuhaan siya sa gahom. Ug kini malaglag gayud ug mawala. Ug ihatag ngadto sa mga pinili sa labing gamhanan ang gingharian. Ug ang gahom sa mga gingharian ubos sa kalangitan. Mapanag-iya sa katawhang pinili sa Dios. Walay pagkatapos ang ilang gingharian, ug alagaran sila sa tanang nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hatagi siya gimaya o pagdayi nga walay katapusan. Hatagi siya gimaya o pagdayi nga walay katapusan. Kamong mga anak sa tao, day ka ninyo ang Ginoo. Day ka bayawa siya labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Awalay
Israel, dayga ang Ginoo. Daygaw bayawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Mga pari sa Ginoo, dayga ninyo ang Ginoo. Daygaw bayawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Mga sulugoon sa Ginoo, dayga ang Ginoo. Daygaw bayawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Mga espiritu makalag sa mataron, dayga ang Ginoo. Daygaw bayawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Mga balaang tao nga mapaubsanon og kasing-kasing, dayga ninyo ang Ginoo. Daygaw bayawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. At tao'y siyang himaya o pagdaig, nawalay katapusan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas.
Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon, o ayaw kamo padaog sa mga kabalaka, mahitungod ni ining kinabuhia. Kay tingali unyag hikalitan kamo ni adtong adlaw, kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, ingon sa usa ka litag, busa pagbantay gayud kamo og pag-ampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa ni ining tanan nga mahitabo og makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa human sa usa ka semana gikan sa atong kapistahan, atong traditionally gisaulog ang gitawag nato nga hubo kaniadto. Apan diya sa atong pagpamalandong, padayon nga pagpamalandong pagsabot sa atong Marian devotion, move on kita gikan sa gitawag nga hubo ngadto sa gitawag nga pakupo sugod karong tuiga. Ang hubo nga atong naandan nagpasabot lamang sa pag-ilis sa sinina sa Birhen. Nga ilisan siya, matud sa uban, ilisan siya para preparation for the next fiesta, for the next year. Apan ang atong Birhen sa regla, kada semana mag-ilis. So, kung dunay 53 ka semana sa tuig, 53 pod siya kahigayon nga mag-ilis og bag-ong saput, bag-ong nga bisti. So, dili kaayo lig-on nga teolohiya sa ato sa Marian devotion. Unya, kasagaran sa mga pamalandong sa panahon sa gitawag nato kaniadto nga hubo, pamalandong mahitungod sa atong pagkamakasasala nga angay natong hubuon o angay natong isulob ang pagkabag-ong tao nga giluwas ni Kristo tungod kay kita nakasala. Apan dili mo apply o dili mo haom sa atong Marian devotion about Mama Mary. Usa di ay ang doktrina sa atong inahan, doktrina sa simbahan bahin kang Santa Maria. Si Maria gipanamkon nga walay sala. Mary was immaculately conceived. Sa ato pa, wala siya nataptan sa sala. So, kung ang pamalandong nato sa hubo is removing the old self, the sinful self, it does not apply to Mama Mary. Ano man? Because Mary was immaculately conceived by the grace of God, protected siya. Wala makatandog, wala makamansa kaniya ang power of sin. So, dili kaayo muhaom ang atong devotion, ang atong understanding sa atong devotion about Mary. Sa ato, sakto, kaya naman tayo buon. But ang atong devotion, dili man sa atong kaugalingon. Ang atong devotion is to Mary. So, hubo is a weak theology, weak practice kay matong sabton, hubo, ang reference sa sa hubo, pag kuha sa sinina kay ilisan og bag-o. Kunya sa practice sa regla, every week mag-ilis man hubuon gyapon katong gisulob niya. Nga ikaduha, ang atong theology about Mary, Mary was immaculately conceived. By that immaculate conception, the grace of God, giputos si Maria sa grace of God. Gipuno siya sa grace of God. Gipanalipdan siya sa grace of God. No amount of power of the enemy can touch Mary. Protected siya. Surrounded by the grace of God, filled by the grace of God.
kaya gitawag siya og full of grace. Kay karitomene nga buti pasabot sa Grego has been filled with the grace of God. So at the moment of conception of Mary, the soul of Mary has been filled with the grace of God. So no sin can attack, no sin can destroy the soul of Mary. Kita naatay original sin, but Mary has none, because protected siya from the very beginning of her conception. So moving into a deeper reflection of our Marian theology, may ngunta nga, kung ingon ni ini, then Mary has nothing to remove from herself. Kay ang giingon sa balang kasulatan, we go back to Lucas chapter 1, Annunciation of Angel Gabriel to Mary. Sa maingon kang Maria, kanto kang Maria, mingon ang anghel, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. So the Holy Spirit descended into Mary. Before Pentecost, Mary has been filled with the Holy Spirit. Unya ingon sa anghel, the power of God remains in you. Magpabilin, dili mawala, dili kuhaon sa Dios ang power nga iyang gibubo ngadto kang Maria. So kung ingon ni ini, Mary is an instrument of God to effect miracles because of the power of God that rested in her. So kung mao ni adto tan-awon nga kining gitawag og pakupo is a growth in our Marian theology and Marian understanding. So it is growing, matured into our understanding sa Marian devotion nato. So, mao ni ang sinina sa Birhen atong gamiton sa pagpupo sa katawhan. Remember nga in the Bible, in the Acts of the Apostles, si Saint Paul, ang iyang apron, ang iyang panyo nga iyang gigamit, gidala ngadto sa mga masakiton aron ipahid o ibutang sa ilang lawas o daghang mga masakiton ang nangaayo o daghang mga giyawaan nga nangnagan ang mga yawa ng gawa sa mga tao tungod ni adtong pagdala sa panyo o apron ni Pablo ngadto kanila. Similarly, sa ato sa Birhen sa Regla, daghan ang mga nakasinati nga adunay mga masakiton. Unya, adunay nakatambag kanila nga mangayo og sinina sa Birhen o gipahigdaan nila ang maong sinina sa masakiton o ang masakiton na maayo sa iyang balatian. Dugay mga daghang mga milagro. Ang uban anak nasulat isubmit, there was one couple. Ang iyang bana nasakit 3 months in ICU. Wa makamata. Intensive care for 3 months, wala kang mata. Ang iyang asawa mianhi sa shrine sa Birhen sa Regla, nangamuyo, nagampo. Og adtong higayuna dito sa shrine, maupod kato ang adlaw sa pag-ilis sa Birhen. Buot niya nga muhatag siya og sinina sa Birhen, busa gipabalik siya sa pari pagka-Lunes, pagkasunod semana, o gito sa iyang pagkuan to nga nangandoy siya nga muhatag og sinina sa Birhen na nangaampo siya nga ayuhon ang iyang bana. Ang hinubo nga sinina sa Birhen gihatag ngadto kaniya o gidali niya pagdala ngadto sa tambalanan o gibutang niya sa likod sa iyang bana. After few seconds, ang iyang bana nga tulo na kabulan nga kumatos, nahigmata og natingala ang mga doktor nga nag-atiman kaniya. Dinhi sa ato nahintabo na tagabasak, ang tagabasak ato nagistorya ana. Pagkatapos dinhi pud sa ato mismo adunay usa ka inahan sa usa ka sakristan nato karon, sakristan dinhi. Unya na hospital pod naapod sa state of comatose. Unya dunay nakatambag nga mangayo og sinina sa Birhen o gipahigdaan pod sa iya hangtod karon buhi pa siya.
Daghang mga milagro nga gihimo sa mahal nga birhen bisan pinaagi lamang sa iyang sinina. Ang uban, daghang mga milagro nga gihimo sa birhen pinaagi lamang sa paghikap sa iyang sidsid, sa iyang sinina dito sa taas. Daghan nga munganhi mga muyo sa panabang sa birhen. Daghan nga muhikap dito sa shrine, muhalok sa hagkanan nga nakasinati og daghang mga milagro. So ang pakupo sa birhen, ang atong himuon mao nga kita nga nagdebosyon kang Maria, pakupo kita, magpakupo sa mahal nga Birhen Maria, og atong gamiton ang iyang biste nga atong sulob sa mahal nga Birhen nya ato kining gamiton sa pagkupo kanato. Ang pakupo, dunay duha usa ka root word, kupo. Untag kupo kanang piece of cloth, kupo. Kung maingon ta og pagkupo, it refers to the action of God towards Mary. So, si Mary gipuno sa grasya sa Dios, pagkupo. Gipuno siya sa grasya, gipanalipdan sa grasya by God. Pagkupo kang Maria, filling Mary the grace. Pagkatapos, kita nga nagdebosyon o kita nga nituo ni anang Mary is full of grace. Mary is immaculately conceived, and the power of God rests on Mary, and the power of the Holy Spirit descended on Mary. We believe on that. So kita, our response to the holiness of Mama Mary, we move towards our mother and we ask Mother to mantle us, to kupo us, to mantle and to protect us sa iyang paghigugma, sa iyang pagtuo, sa iyang mga kamot, sa iyang biste. So, ang pagkupo from God, action of God towards Mary, and that is recorded in the Bible that Mary is Kekaropyomene, gipuno sa grasya sa Dios, gikunsaran sa Espiritu Santo, og ang gahom sa Dios nagpabilin diha kaniya. Karon kita nga nakaila og nakakaplag yan ng maong kamatuuran, tinukmod sa atong pagtuo in response to the holiness of Mary, we move to our mother. Mary becomes our mother at the foot of the cross. Remember, before Jesus died, ingon siya sa iyang inahan, ania ang imong anak. Ingon siya sa iyang beloved disciple, ania ang imong inahan. Nganong ingon ni ana, gisalig ni Kristo ang iyang mga tinun-an, ang iyang mga sumusunod, apil kita. Kay sumusunod kita ni Kristo, nagtuo kita kaniya. Ang tanang nagtuo kang Kristo, gisalig ni Kristo sa pag-atiman, sa pagpanalipod, sa pagpangga, sa mahal niyang inahan. Mao nga dito sa cross, ang iyang inahan, nga iya raunta tong inahan. Apan gihimo niya ang iyang inahan, nga mahato nga inahan, o kita maiyang mga anak ni Maria, tungod kay si Jesus mismo nakasinati sa pagpangga, sa pag-amuma, sa pagpanalipod ni Maria. Sa dihang si Jesus, anaa sa taguangkan, si Jesus nahimugso, nahimong gamay nga bata, may dako ang panalipod, ang care, ang concern ni Mama Mary na sinati niya. And because we are all brothers and sisters of Jesus, sa ingon ni Jesus, kinsa may akong mga igsuon, kadtong naminaw sa pulong sa Dios og nagtuman niini. So we become brothers and sisters of Jesus because we listen and we live the word of God. Og ang tanan niyang mga igsuon, gitugyan niya nga tukang Maria, aron kita we have a common mother, o kita makasinati sa pag-amuma nga iyang nasinati gikan kang Maria. Mao nga kita nga mga nagdebosyon kang Maria, muadto kita. Our response to the holiness of Mary is moving towards Mary, og magpakupo kita, pamantol with Mary. We submit ourselves. Kung nga magpakupo or
pakupo kita sa mahal nga Birhen, kuta tong ipasabot, we ask Mary to protect us, we ask Mary to embrace us, we ask Mary to guard us, we ask Mary to take care of us. Makahimo ba ana? Yes. Nano di ay, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Mao ni nasuwat sa balang kasulatan, Lucas kapitulo 1, gikan sa 26 ngadto sa 37, inyong basahon, mabasa ninyo kada. Na kung ingon niini mga kaigsuunan, kaning pakupo sa Birhen, usa ka pag-ila sa grasya sa Dios nga anaa kang Maria. Og si Maria nahimong taytayan sa grasya sa Dios aron ang kalibutan makaangkon og kaluwasan. The fullness of grace is Jesus. That is in the womb of Mary. That is why Mary was called full of grace, because God Himself in the fullness dwells in the womb of Mary, in the heart of Mary, in the soul of Mary, and this God incarnate protected Mary. Now, karon sa pagpanganak ba ni Maria kang Jesus, nawala ba sa iya ang Dios nga nagpakataw? Wala. Kung sa may tawag sa inahan sa bata nga nahimugso gikan kaniya, anak. O sa may tawag sa bata nga nahimugso gikan sa iyang nanay, o sa may ang itawag dito, inahan, mama, mami. Ang relationship ni Mama Mary o ni Jesus, wala mabugto, wala maputol, hinuon, gi-expand pa kini ni Jesus to include all of us nga mahimong mga anak ni Maria. So mao ni ang pakupo sa Birhen is a deepening of our Marian understanding, of our Marian devotion, nga not simply changing the cloth or the vestments of the Blessed Mother, kundili pakupo kita. We submit ourselves to Mary for protection, for guidance, to be embraced by our Mother, to be strengthened by our Mother. Sama nga kita kung mahadlok bitaw ta, asa man ta mudagan, asa kit sa atong sangpiton, usually nanay. Kung mahadlok ka, inay. Kung ma-slide ka, inay. Kung makuratan ka, inay. Dagan ta nga to kang nanay. So ang atong Marian devotion is moving us forward to Mary, because we believe that Mary, by the grace of God, is able to protect us. By the grace of God, able to give us the grace. By the grace of God and by the power of the Holy Spirit, able to protect us. So mo na ginasangpit nato siya kanunay sa pagbiyahe, ginasangpit nato ang Birhen sa atong mga kalisod, sa atong mga palatian, ginasangpit nato siya kanunay. Og ang mahal nga Birhen Maria, kanunay kayod nga nangama alang kanato nga iyang mga anak. So pakupo sa Birhen. Kung ipasabot kita, we submit ourselves to Mary's protection. We ask Mama Mary to embrace us and to take care of us. That is a matured response to our mother. Not just watching how the dress of our mother is removed and changed with another one, but it is our mature response to Mary, that because I believe that God protected Mary, when I go to Mary, I will also be protected by this woman who had been protected by God, immaculately conceived. Manindog kita o atong ipadangat ang atong mga pangaliya.
Hinius na diha sa pagsaulog agi og pagpasalamat sa mga maayong butang nga atong nadawat gikan sa Dios. Magampo kita uban sa atong hugot nga pagtuo o pagsalig nga iyang dunggon ang atong mga pangaliya diha sa pagsangpit kaniya sa pag-ingon. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa regla, dungga ang among pag-ampo. Alang kang Leo 14, atong Santo Papa, kang Alberto atong Arsobispo, ug sa tanang mga kaparian, nga giyahan kita nila ngadto sa pagkamakanunayon, nga mapuy-an ang Ebanghelyo, ug magpabiling lig-on, ug mapabsanong mga lagad sa katawhan sa Dios. Magampo kita. Amahan, pinagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa regla, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga lideres sa atong pangagamhanan, nga magmatinud-anon sa tahas nga gisangon kanila, ug nga mamahimong buhing saksi sa malahutayong pagtahan sa kinabuhi sa pagpangalagad, ngadto sa labing ubos nga nanginahanglan. Magampo kita. Amahan, pinagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa regla, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga mihatag sa ilang panahon, talento ug kanunay nagsuporta dinhi sa atong parokya, ngang ilang pagpangalagad sa simbahan makatabang kanato sa lawom nga pagsabot sa mensahe ni Kristo ug mapuy-an diha sa tagsa-tagsa ka kinabuhi. Magampo kita. Amahan, pinagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa regla, dungga ang among pag-ampo. Alang kanato mga deboto sa mahal nga Birhen sa regla, nga anaa ang panaghugpong ug pagtinabangay sa mga panginahanglang espiritual ug pinansyal, ilabi na sa atong mga kaigsuunan nga nabiktima sa linog, sunog, bagyo ug uban pang matang sa kalamidad. Magampo kita. Amahan, pinagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa regla, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga sponsors, benefactors ug pilgrims, uban sa ilang pamilya ug kanatong tanan nga nagatigom karon, nga magmadasigon sa pagpaambit sa ilang grasya, ilabi na sa mga nanginahanglan. Magampo kita. Amahan, pinagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa regla, dungga ang among pag-ampo. Alang sa halangdong Teofilo Kamumot, Obispo ug sulugoon sa Dios, Joel Chevalier, Pari, mabayaw na sa kalungganan sa altar. Magampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa regla, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nitaliwan na, nga maangkon nila ang walay katapusang himaya sa langit. Magampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa regla, dungga ang among pag-ampo. Sa kahilom, ipadangat nato sa Dios ang atong mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Muhilom sa makadiyon. Magampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa regla, dungga ang among Ginoo, pinagi sa mga pagampo sa ulay nga Birheng Maria, hinaot nga kami makaangkon usab sa kaluoy ug grasya nga imong gisaad, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahal nga makagagahom sa tanan. Kami nga naglipay tungod sa paghandom sa inahan sa imong anak, nagahalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig. Tugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi ning pagbinayluway sa mga halad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ihibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay og matarong gayud nga magadaig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunay Birhen, mao'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuo kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapabsano ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubo sa tanang katauhan nga mao si Jesucristo among Ginoo. Og busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan.
Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhat ta kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay da sa imong kaluoy. Kada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o giha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa atong langitong Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga nata sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sigo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang atong panag-igsuunay. Mga igsuon ani ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga palawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nga sakramento, dangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagapasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen, sa among pagsunod kaniya, makahimon ta pag-alaga dingon sangay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Atong awiton ang Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita del cielo, extes nostra salve. Amen.
nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dolces, Virgo Maria. Ora pro nobis sancta di Genetrix, ut beneficiam promissionibus Christi. Orimus, omnipotens impeterne Deus, qui gloriosa Virginis Matris Maria, corpus et animam, at dignum felicitae abeteculum fecem mereritor, Spiritus Sancti operante preparaste, daut coius commemoratione leta amor, ios pia intercessione, avensentibus malis et a morte perpetua liberimur, per iondem Christum Dominum nostrum. Pagkahuman sa final blessing, musunod ang pagpakupo sa sinina sa Birhen ni adtong mga buot magpakupo. So muli niya lamang sama sa linya sa komunyon, kunya magtabang ang mga lay ministers aron kita mahuman kay naay 6:30 pod nga misa. Ang atong panabang nagagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit og yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo, panasa kanimo. magampo kita. Langito namong amahan sa imong dakong kalaraw sa kaluwasan, gipili mo ang mahal nga Birhen Maria, gipuno mo siya sa grasya o gihimong takos nga pagkainahan ni Jesucristo imong anak. Mikunsad kaniya ang Espiritu Santo og ang imong gahom nagpabilin diha kaniya. Nangamuyo kami kanimo pinagi sa pagkupo sa sinina sa mahal nga Birhen sa regla, imong ihatag ang kaayuhan sa mga balatian, panalipod, batok sa mga katalagman, kasulbaran sa mga problema, o kalinaw sa pagbati o paghuna-huna, o ang tanang mga kaayuhan nga gipangayo sa imong matuong katawhan. Kinaamong gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mag-awit kita og awit alang kang Maria.